Pero na ako ang kamato ba, hindi makapildi sa buwan ni bagay sa kanaan na niyo. Hindi yung kalaban ako ani. Uy, Jeep. Uy, koy. Pasiganan ka magdula sa kwagotro. Aw. Koy, saan kay ka? Hindi kasi lahi naman po datong dula. Saan may dula na eh? Ingani o nakabuhat tagag ingani. Saan na eh? Saan eh? Pula, taliyara ni mo kabuhat oy. Nga, sa may plano ni mo, magigdula ka sa kuwag siatik o dili? Dili lagi ko lagi. Tikasan kay ka koy. Di ko magdula semua. Ay, dili. Like, kung manikas lagi, dula-dula lang ko taon. So, pagitikas na kuani nga, parihar mata, Daw, tanaw na natin yung kuhan daw. Wala lagi na itikas lagi. Bantay ka. Sige, dula ta. Taas mo, mamangay kay na mo, kaysa sa kuha, Tambok mo po na mo gani. Buang, tarong-tarong man niya kuha. Wala na may tikas niya kuha. Sige, tara, dito ta. Sige, siatik ka rito. Oh, tama na ko eh. Tama na. Pilay mo ta. Siyempre, kada ko makay na mong ibutang diya nga il. Tag 20 ay ta. 20 ay, sige. 2, 4, 6, 18, 12, 14, 16, 18, 19. Kasi 19 ko eh. Dapat 20 ay, magpula pa nag-isa. Mo gali, kulang mag-isa, 20 ang sunod. Ni kaday, di ba lagi kumanika si Mua? O, dara, 20 na ni. Oh, butang. Sige. Kana. Mano. Uy, white tickets nga ba kamano? Ako na pa'y first. Lagi, ikaw lagi, tara na. Ana, baka nang way dagang yaw-yaw. Ako'y una. Sige. Ako na tira, Jib. Tanawa ni. Agay! Tinabali pag yung buhi, oy. Da, tagam. Bakti ka ng mata. Ito'y gahi, magbukin yung pamatugod ba? Tira na ba? Ako na lang, be. Tapos ayaw tira, ikaw ang tirahan. Sabi ako, ikaw mo tira. Sige na. Diya, kay mo tira, manggug ko. Da, tagam. Huwag kaigo. Ako na po. Tapos tira na. Bro po ka kaigo. Ulit din na ron. Da! Kuha no! Pila ni? Uy, unom ka buok. O, kana, unom, rekwa kay banikas ka sa kuwab. Buta, gilabas ni mo ba? Ni urut bargit, manggod. Urot bargit, nagsabot ta. Tikta nung tika noon. Tika sana ay urut bargit, mong na diritso god. Sa pagway sabot-sabot. Please, tigi kuha tanan kay bargit din ang mata ni mo. Sana, bunin mo ko yun. Yaon saan man eh. Balik ang tira dito sa manuhan sa import. Sige, balik ko dito. Kana, may sakto, di manikas. Bantay, kayo mo tira na ko. Wakaigo, kabanga. Siyang nga, uy. Ikaw rin, unggoy, ako na pod. Tanawa, Jib, basing matingala ka, mahurot rin nagkalit. Tesa. Kung sa manay mong tiil, wamang ka sa manuhan. Ha? Wala ba di ay? Ay, wagi di ay. Sorry, abi pa lang, nanikas ko. Tanawa! Alo, grabe, hurot bay. Hurot bay? Labinan, pagkagamayo? Sige, sports na. Ano nagtiwasan ng upat? Sports na ning upat? Aw, okay. Sige, tama na. Sports na. Shoot. Shoot? Oh. Sige, shoot ah. Shoot na eh. 30 ni kabuo ka. 30. Sige. Salamat sa iyo kung nakalakaw sa balay kung wala si mama. Nakakupit yung kwarta, nakapalit og daghang lastiko. Pakabalo sa ko ni Jikoy karon nga tikasan. Tama na, koy. Mano na ta? Sige, tama na na. Mano na? Hoy! Apil ko! La! Tikasan. Maradyaw, dili mo hilak. Mo gani. Papila ko ba? Papila na koy. Papila na. Pilay mo na. 30. 30 na. Sige, 30 ni kanan. Shoot na. Kana, 30 na. 30 kaya pula dan. Tikas na. Tikas na. Mayo para isa ra katirahan ako. Paisa na. Mano na. Sige. Mano. Wa pa dyan naabot sa linya ako. Ako na noy naiwit. Salamat pa sa dugo. Naiwit sa dugo. Tira na. Karon ka. Pura dyan kaigo. Sakay pag ako'y. Yahoo!
Pasya Jib, bisar-gisar gabok ang natagak. Mo gani no, isar gani natagak. Kung nag-isa nga akong parkit man, urot na niya kuha na yung tanan. Hala, urot bakit ako, bisag mo nagsabot. Na, tika sana ni Jiboy. Kuha na niya ako. Ako siyempre daw, mangkulisan sa kinako ni Kwaon. Grabe, sana mo na nadamula ko eh. Ana, kuha din niya tanan Jibo. Tika sana ni Damula ko. Uy, wala man ta nagsabot. Ay na mo pala, kaya naman yung kanin ninyo kung kumo. Ay, kaya, uy, wala na niya pinatigo no. Noon sa mga Jib. Wala na pinatigo ko. Ay na mo, sigilak na, kaya wala gin may mabuhat. Kay daog na ko. Kunya, diri na ko, atos ako. Jib, nilakaw na siya Jibo. Kidala na niyang lastik ko. Ay, kaya mula ito ba? Mula! Oh! Abdi! Tumitik man mo! Ibili naman ang lastik ko. Girahon ka na mo. Kaya kanulot pa rin nasa kuha. Hindi daw kanulot ko eh. Kirahe ko eh. Girahan, oy. Abdi! Ito po na, mama na! Oh, huntala mo! Tagam, ito mata! Ingon, dili ka to na. Kwarto na si Kokoy, tara ko!